Philhealth-10 gianunsyo ang pagdoble sa mga benepisyong medikal nga ginatanyag niini taliwala sa pag-zero budget alang sa subsidy sa buhatan sa General Appropriations Act 2025. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa ika-30 nga tuig nga anibersaryo sa Philhealth, ilang gibutyag nga kabahin sa ilang programa karon ang pagdoble sa mga case rate o medical benefits sa mga Philhealth members. Sumala ni Philhealth-10 Regional Vice President Delio Aceron nga 50% ang gisaka sa case rate coverage sa pneumonia moderate risk gikan sa daan nga coverage rate niini nga 15,000 pesos ngadto sa 29,250, cesarean section nga 19,000 pesos ngadto sa 37,050 ug ang cholecystectomy nga gikan 31,000 ngadto sa 60,450. And this year, January 1, another 50% increase sa case rates. But yung pneumonia po, na-increase po ito, yung ating 50% increase sa case rate is January 1, 2025. Yung outpatient emergency care package, January 12, 2025. Yung sa ischemic heart disease, December 21, 2024. Ang pagdoble sa ilang health insurance benefits sukwahi sa mikatag nga istorya nga wala na pondo ang PhilHealth alang sa pagbayad sa mga medical benefits sa mga miyembro niini. Hinuon giangkon sa opisyal nga adunay gamay nga epekto ang zero budget subsidy sa General Appropriations Act of 2025 apan dili kuno makatandog sa ilang operasyon alang sa medical benefits. Ayaw naman po natin dumating ng pagkakataon na kung kailan tayo na po ay mangangailangan, saka po walang pondo. So makikita po natin, like to assure the public na intact pa rin po yan. Gani ang merchandiser nga si Jomar Ato nga miyembro sa PhilHealth. Dako ang pasalamat sa bagong programa sa PhilHealth. Sige, may kukuhan sa provincial, Northern Mindanao. Way bayad, mag-laboratory ko diha, basta di lang ka magkuhan, wag kayo mabayad. Ako kayo tamang PhilHealth eh. Supak sab kuno siya sa panawagan sa uban nga i-abolish ang PhilHealth. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.